Maidlaw sa tanan ay kita sa pagpamalaan doon pagwasip na magamit Diyos. Ang pagsimpa kaniya sa Espiritu Kamaturan, makini ang yung LOD, ang lesson of your way daily kasi lesson daily, kung the message ato ang Martin lesson, kung yun yung bigat ay will kasabihin sa edition nga Sabine Ward. So, introduction start na kita, no? Ang pantay panahon pero ang ato ang panahon, no? Temperature of precipitation nga updates ato gikinipasahon karon ang ato ang flood warning, no? Ato na kitay flood warning sa ato ang nahimutangan. So, nagkanayon 3A. Under present weather condition, southwest monsoon, mana siya, no? Southwest monsoon affecting the western section of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. The 12-hour rainfall forecast is light to occasionally moderate rains and thunderstorm. Water courses is still likely to be affected. So, magiging siya, no? Sa Agusan del Sur, river and its tributaries, particularly Udut, Wawa, Libang, Mausam, Kaselan, Gebong, Gaguan, Semulao, Kayunan, and Andanan. Surigao del Sur, rivers and its tributaries, particularly Cantelan, Caracan, Tandag, Tago, Hubu, Otiesa, Hinatuan, and Besli, Agusan del Norte, rivers and its tributaries, particularly Lake Mainit, Tubay, Asiga, Agusan, Lenugus, and Kabadbaran. Uy, na Kabadbaran. Igo. So, mao ka na ang ato ang mga flood warning, no? Ato, ihatag ato ang temperature o ang precipitation na BTP. Ang ato ang high nga precipitation karon 60%. Ato ang high nga temperature 31%, ang lowest na itong temperature 23 degrees. So ania ang ato ang TP nga update 9 to 12. Sa ato ang alas 9 sa kamuntago ng iulan ganit sa karon, no? Apilon lang na ito ni kay na iulan, no? Sa sayo, no? Alas 5 or alas 6, no? Atong temperature 24 degrees, 40% atong precipitation. Sa alas 7, 26 degrees, 30% precipitation. Sa alas 8, same precipitation, 30%, 28 degrees. Sa alas 9, 20 gihapon precipitation, 20%, 29 degrees. Alas 10, to alas 11, same temperature, same precipitation, 30 degrees, 20% precipitation. Sa alas 12, ala una, o alas 2, 40% precipitation. Sa alas 12, ala una, alas 2, 50% precipitation. Uy, magpaalik kung sila ala una kay kuan karon. Gipull down ba nyo inyong mga status bar? No, Monday, August 21. Oh, Ninoy Aquino Day. Karon, holiday, no? So, sa alas 3, 31 degrees. 34 iyang precipitation. Sa alas 4, alas 5, 29 degrees.
sa alas 4:30% precipitation, alas 5:40% precipitations. Sa alas 6, alas 6:28 degrees, same na siya degrees og precipitation nga 50%. Sa alas 8:27 degrees, 50%. Sa alas 9, alas 10, 26 degrees, 60%. Oh, grabe kito wala, no? Sa kuan, kung matinod na. Tapos, alas 11, alas 12, 26 degrees o 25 degrees. Tapos, alas 11, o alas 12, 50% precipitation. So, mauna ka na ang ato ang bantay panahon sa ato ang TP. So, ang ato ang bantay hurricane, no, sa ato ang Amerika, no, or sa gawas sa ato ang nasud, naglunumpa ay nagtulo ka hurricane nila karon, no, na ay nagpa bumirang agil balik, no, pasaka, no. Ang ato ang hurricane nato, no, nga mga active storm ang Hurricane Franklin, Hurricane Hillary, nagsunod-sunod ni tulo, no, o niya si hurricane nga 6 ambot pa sa nga nung na-ISD, no, sa tulo kabuk hurricane dito asa gawas sa ato ang nasod particularly sa honey Colombia, no, si Hillary maning nagpasaka, no, ah, Franklin din ni pasaka pabalik yang agi pero ibabaw yan sa agi. Tua sa Colombia nagkatag man, no, kinipod si Hillary naa sa Mexico dapit, no, ang kinesisix naguna, no, pasaka may agita na nila sa so, tulo kabok, no, ang ato ang hurricane. Nga ito ang update. Opat nga nakita duri, ah. O naa si 6, o nga naapod si Hillary. Hillary. Si 6 og si Franklin, ah, upat ba ini, no? Upat ka bagyo kasunod dito, ano? Sa gawas atong nasod nga hurricane. Nga update na to. So, nahipalo na kita ni ana. Ato ang lakad ebanghelyo, no? Sa ato ang listener, nakahimo na si Pastor Mark Penley, no, sa iyang lesson. Mapataling hugan na ninyo. Lunis na po, pasi makahimo na po lang ato ang kanang Sabbath School. Ang takna sa pagtuon po na ito, no? Pero nakita'y gabi-gabi karon sa ato ang mga nagwali, no? Ang ato ang name na ay wali, ato ang kadagabigi sa live, no, ni Pastor Miljoy Pipito. Sa na title niya? About sa love. O niya sa ato channel ang kang Pastor Google Pan, no? O sermon, kaya po ng mga pamaagi nila, isa ka
semana nga series, no? Ang ato a 20 weeks ato ang mga series sa ato ang The Sermon. Nakabutang nakitrag isa ka entry na to, no? Ato ang Kagad Head. Makon mapunin mga mama o nagigiha po natin na, no? Ay lagi pang banggit, ni Kuan, ni Pastor Meljoy about sa itong creation, no? Pag-create nila Adan o iba sa creation, no? Kang Pastor Golpan, ato subaybayan kang Pastor Golpan kay Kuan na iyaha kining seven churches, no? Ang iyahang wali. So ado naghihapoy pagka children of God ana, no, kay churches man. So makahimo ra kitag entry nato sa ato a second nato nga The Sermon, no, kung mahanay na nato, maplaster na nato. Mabis ra kitag nakaplaster na kita, nya ready na na siya for airing, no. Kay second entry nato kipali, no. Sa ito ang 20 weeks nga The Sermon 2023. So bisa pag maupos na, no, makanam kaupos na sulod lang kita sa 20 weeks na ito gisugdan. O gani kita kipali sa paghipos na ito sa una nga weeks, sa pagdaga na ito padulong sa pagtapos sa 2023. So manana ato ang mga update, mga information ato hanayon ato pagaton ano. Welcome kita. Kita ang title, oh. Lesson 9, Walking as Children of Light. O Children of Light. Monday's Marathon Lesson karon LOD. So input na kita ato ang display. So naana ato ang input sa ato ang mga devotional, no, kaya ato ang pagtuon. Tulo ka devotional para sa ato ang mga promiser, tulo ka Sabbath school para sa ato ang mga listener. O ato ang first part sa atong stewardship nato nga devotional reading, ani anak kita sa ato ang favorite nato, no. Ang offertory na ito nga Bible reading half chapter sa 2 Timothy chapter 2. So ato basahon, wala na ito siya nga na-divide. Pero ado naman siya 26 ka mga verses. Tag 13 lang nino, ato na siyang divide doon niya. So muna ito ang first part, sunod sa itong second part, ang YouTube channel, The Great Controversy, RP distributed by pages, ang pages na ito. Pages 127.2 to 128.3 sa chapter 7, kaya pang kita Luther, Separation from Rome. So muna ito ang second part ng ito pagkatunan, sa ito ang third part, devotional for all decisive power. Onya ato ang August nga title Inspired by the Spirit, ato pagatunan karon August 21, The Publishing Works. So man ato ang mga devotional, no. Sunod ato ang input sa itong Masabat School. So ato ang input sa ato ang Sabbath School. Ang first part na ito, no, fourth part na nato, kaya ito ang mga devotional ang first, second, and third. Ato ang Sabbath School ang fourth, fifth, and sixth, no, nga part. So ang fourth part na ito ang inverse senior youth, yung adults ng mga professional.
ato pagatunan tag isa ra kita ka adlaw karono ang ato ang third quarter dapat Leviticus og series na to karon ani kita series nga health kon kanang mayong panglawas no health mandi na to pagatunan sa August 21 ruminating o manan si ruminating interpret no tanang klaro ko nang sanang ruminating. Tapos sa ato ang part ang corners ng connection natong third quarter line lesson. Lesson 9 na to oops, no oops. Ang usaw na to karon ang Monday Joshua 9 no verse 21 ug ang Joshua 10 verse 1 to 4. So sabas ko sa ato ang mga hamtong ato ang third quarter no. Ang Ephesians lesson 9 na to nga series karon living wisely. So muna ito ang sabas ko sa itong mga hamtong og mao ka na ito ang mga hanay ng itong mga pagatunan karon o kining pagtuon gihatugay ka na ito sa itong manubos ang itong source. Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit. So pala yun na ito, no, ang mga critique on ya, tau-tau, no. Buhin na niya kita sa kredit, no? At pasalamatan sa mga kamutus nga niya tag sa kaigayunan. Nga padayin paghihap kita sa pagmanadong sayang maglawan ng mga pulong. At sa pasalamatan at mga kaigalaan kayo sila ito ang mga contributors, no? At sa subscribers at ang YouTube channel, followers, no? Sa ito ang Facebook. Sila ito ang tig-like, tig-heart, tig-heart, tig-tag, tig-mission, tig-share. Maka copy and paste atong video link kasi sa video makareview sa to ang mga video no o maka subaybay sila sa to ang mga distributed so ato ang distributed ang scripting recording no podcasting or Spotify mamana sila no podcast Spotify or uploading na to sa Facebook. Tapos ato ang pag-live na to sa ato ang YouTube channel no Bible Reading Marathon Journey 2022. So ato ang mga pamaagi ni ana no ang scripting ito paghimon sa ato ang cape notes no. So okay abiso na to na ang by division no by parts sa ito ang Facebook ang ito ang pasahon na nakahiwalay siya ang devotional o ang Sabbath call pero sa ito ang blogspot.com dito gicompile nag-open ang ito ang devotional o Sabbath call mabasa dito at ko ang pasahon no so ito na siya i-share ang link no pag makahim na kita para pwede na siya pasahon either mata or ang computer ang mabasa no. So, kung na nakita ay basahon, na nakita ay minobotahi, ato na na siya ang pagkatawato ng iyang pulong sa ito. Mga pagkatunan, no? Sa recording, ato siyang ikip, no? So, ato na na siyang mapamalandungan. So, ato agi na siyang pag tuon no nga ma himo na to siya nga kalanon na to na siyang pagluto so kung maluto na siya may na to siya nga kalanon sa to ang tibok nga adlaw hangtod sa gabi sa tong katulogon ato na rin na siyang ipaambit kaya na naman tayo kalanon no ato siyang ipaambit sa ato ang kining podcast no una podcast or sa Spotify ko ano man sa Spotify ang makaabot ang ato alang kanang trailer no trailer nakapadayon kita sa ato ang mga pag trailer no nga itong pagatunan o mato no nga ma-edit raman nato ang click ang trailer pero usay medyo kapoy mag-edit mo nang natay mga temporary nato nga mga
pag po sa ato ang thriller, no, total na amay kanang voice, no. Pero na po tayo panahon nga ato pa yun siyang edit, no, taas mong siyang panahon pag edit na, no, sa trailer. So muna nakahimutag sila sa itong podcast, i-share na ito, no, sa ato ang podcast ang atong nahimo nga kalanon. Mapadulong na siya to i-share ang ato ang public nga podcast. Maong pwede na ito ma-play ang ato ang latest na ito nga entry, no. Pero ang podcast yan ang i-distribute dito sa ito ang Google Podcast, no. Maong download install ka mo sa ito ang mga Google Podcast sa inyong mga Android phone, Apple, laptop, PC, sa smart TV or iPad, no. I-search ang Google Ad, no, podcast. O niya, download and install, have account, i-add atong account, no. Siyempre, gihapon sa Spotify, i-add gihapon ato ang account nga Spirit Star Caster, no. O mapadulong ka na sa podcast channel kung mag-subscribe ka mo, no. So, mauna ato ang podcast, ang ato ang clip to think, ato gin sigurong i- live nindot magud ang live, no, di ba? Live na to na sa kanang Facebook sa gabi ipon na siya mahitabo, no, nga clipping ra na siya nga live, no, clip live, di ba? Napuntay reels, napuntay clip live kung makahimo ta, no, kay verse message man to sa mga reels, no. So nindot magod ng clip live kay naarabay mo pakpak ato, no. So bago na po na nato nga ipasulod nato ato ang clip live, no, or sa gikinhanglan nga katungko ano ang previous live kibalik kita wag ana, no. Pero live na siya, no. Ang ato ang live sa to ang YouTube, ang sunod, no, mana siya update sa kabuntagon, mga but na siya kung ito, no, ato ang live, kay mag live man ta 9 to 12, no, 10 to 12 na naman ato ang pag live sa ubos ana, mga screening time pa na siya, no. Ang pag upload na to sa Facebook, no, ay sunod pa rin upload sa Facebook, no, human sa to ang podcast, i-upload na to sa Facebook, kung ano siya nga screening, gina siya kaayo, no. Kaya naka-album na siya, continuation na siya, karaton o salili, no. Ato na siyang i-upload, o niya, kung di siya mukarat, ato na share sa to ang mga page, sa to ang mga group, in sa world, sa mighty, sa to ang mga group chat, no, tirabak telegram, no. Mga bot na dito, no, sa Instagram, katong abangan, na kiti abangan, no. Itong Instagram, abangan nga po. So humanian lang ato ang pag live, no, sa ato ang YouTube channel, maulag ito nga mga hapdi kita mga live alas 9, no, or alas 10, mula ganyan na sa dahaka oras. Tapos sa kagabion kay pag review man na ito, no, sa itong mga nahimo nga kalanon sa tibok nga adlaw, ato siyang i-review kamlatanan, no, sa ato ang YouTube channel, maka-review ka mo, no, kamlatanan ang ato ang mga Bible lesson, no, itong mga devotional. So chika na na para mahumana na kita diha, no, diha na po mag-isulod ang ato ang mga clip live, kung makahimo kita ang mga clip live sing mugbo lang gid, no, ato ang clip live, diligid siya pareha sa ato ang live sa YouTube nga tag duha ka oras, no, or 100 minutes or makapin 100 minutes, no. Atong clip live mangita lang tag na iPhone 2, no. So mao ka na makasubaybay ka mo sa ato distributed, no,
nya inupanan kana sa pagampo no, o kag magidato ang katong mga source nato. So mauna kana ang ato ang mga update no, so update nato sa kadalanan no dito sa atong nalabyan. Ma klaro ra na kung ma klaro na gid ang porma no sa isa ka lain nga pagkataposo nila. Kay kung maporma na gig maayo ang ihang porma ni anang taposon nga isa ka lain, kay humana ang isa ka lain no, nagkaduol na po ni Hadeo nga matapos siya. Susugda na ito itong pagpamalandong ang naasa kwarto kung kayo mo siya paglohod-lohod na nasa kawasmin ko. Magkampakita, makigtungan na itong masikrit prayer, silent prayer, sincere prayer, prayerful. Magtungan kita sa pag-ampo sa itong pagsugod. Magkampakita. Amahan na mo nga naasa langit pagkabalaan ng unta ang mga alan. Panhiang imong kingharian pagabaton tayo kabut on dinhi sa yuta may ngon sa langit hatay may karon sa pagkaon namo sa matagadlaw sa luwag kami sa mga utang may nausab na kapsay laman kami sa katang kanamo ay kami tugyan sa panulay kundi luwas sa kami gikan sa lautan kay imo ang kingharian ukang kahumiwaya hangtod sa kangtoran. Amen. Yes, welcome kita sa ato ang first part, ato ang favorite nga portion no, ang pag offertory nga Bible reading half chapter sa 2 Timothy 2. Ito ang coverage karon ang verse 1 padulong sa verse 13 ug mapadayon na to ang nang Evelyn. So nagkanayon, bosa ikaw, anak ko, kinahanglan magmalig-on ka diha sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. Uy, anak ko, maday ni. Sige, sultihan ani ni kuan ni Pablo, no? Iyo dengi kuan nga anak nga kibalis Timoteo, no? So grabe gidi ay ka kung kuan, kung anggap nila, no? Sa edad, no? Ni Pablo og ni Timoteo kana bata gid ay si Timoteo no kaysa kang Pablo no, dili siya libel-libel kay gitawag man niya nga anak ko no. Kinahanglan magmalig-on ka diha sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. Og ang mabuta nga imong nadungog gikan kanako sa atubangan sa daghang masaksi. Uy, daghang masaksi. Kinahanglan ipial mo kini ngadto sa kasaligan ng mga tao nga may katakos sa pagpanudlo sa uban usab. Aba, okay, di ay no. Gitudloan si Timoteo, no. Pero kadto di ay gitudlo ipial, no. Mo kini ngadto sa kasaligan ng mga tao nga may katakos sa pagpanudlo. Muna ang paghatag sa mensahe, wala lang yun sa nangit-ngitan, kundi kadtog yung pong mahimong na ay katako sa pagpanudlo. Diba? Muna nga isir ang gospel, no? Dili lang dito sa mga kanang dili gusto, kundi kadtog yung pong naagyo'y kagustuhan. No, nga gusto ko sila makapanudlo. Mana sila nga gipialan. Diba? Adunay mga pagahimoon nga mga seminar, no, mao na siya nga pamaagi ang pagpiyal, no. Di ba pareha kang kuan Pastor Mel Joy sa iyang paghimo sa iyang buluhaton kada gabi, inana nga mga pamaagi ang nagapatalinghog murag gipiyalan pud sila, no. Nga kasaligan pa sila, no. Nga kamauban nila ipahat pud, no. Sa uban ang mga mensahe kamauba mo share, no, kamauba mo hatag og kana higayon, no,
pakigambit sa pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo iyang anak pero iya ko nung himuon nga sa masundalo ni Kristo no. Sundalo ni Kristo Jesus no. Ambot naman tayo ipakita nga mimi no nga gingnan ko siya nga wala ko noy pagkaon sa bundok. Tambok kayo na dako kaya gadasya dakang bag dako kayang bag no. Pero mo na no nga andam ta sa pagpakigambit sa pagantos no ingon nga maayong sundalo ni Kristo. Uy marag atong mga sundalo ni Kristo karon nga mga kabataan una no kay na ay ganap nila gahapon murag nag house to house visit daw kuno to sila no ambot kay holiday man karon murag magpadayon siguro sila kung matinuod pa to no pero mauna no nga kung mahimo ka nga sundalo ni Kristo adunay pag-antos no pakigambit. Walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpangalagad magpagapos-gapos sa iyang kagalingon sa mga patigayon nga civilian ah pagapos-gapos iyang kagalingon no kanang kuan pa ba mahulog ni mo nga napakay freedom niya na no wala na na siya freedom basta sundalo na ka inihapan na imong kaon inihapan na imuhang no di ba kay under man na siya no awar ko ng mga sundalo no sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo kanto pagidaing paakyat no mahimuot no ang magdudula dele pagapurong-purungan gawas kun siya magpakigpangga subay slagda okay yun mas magdudula na no hindi kibali mabat na niya ang kanang tropih no kung dili siya magpakigpangga no or musulod sa challenge ni anak no subay sa lagda una may lagda no kay manggi kuan pa yan ang mga kasi tawag na mga Paul no basta di po nang masubay ang lagda no ang mag-uuma nga naghago pag-ayo kinahanglan mao ang unang magadawat og pahin sa mga abot. Oy, there the example no sa mag-uuma. Naghago pag-ayo sa kunoy magadawat gid sa mga abot no. Palundo nga kining akong gisulti kanimo. Kay ang Ginoo magatugot kanimo sa pagsabot sa tanan. Uy, palundo nga kay tabangan siya ko sa buhay. Hinundo me si Yesu Kristo nga napanhaog ka sa mga patay. Nga kaliwat ni David. O, narang kaliwat ni David. No? Tinungutan na nga nung nahimo ko nung kaliwat ni David. No? Nahimo nga kaliwat si David si Jesus Christ tungod atong istorya kang wrote. No? Nga virtuous woman. Di ba? Dili mangitunta na malabot si wrote. No? Sa henerasyon kibalik ang Jesus Christ no pero kaywa man niya gibiyaan si Naomi moto nga nidagan ang ilahang journey ni abot dito kang Boaz ug mauto si Boaz ang mag-connect sa henerasyon ni Jesus Christ no kay naa siya sa henerasyon sa mga Israelites no kibali ang gianak na ni Ruth dito na nag-connect sila JC no
sila GC o si GC ang mauto ang ihang anak si David, no? O si David dayon mauto siya nga nanganak kang Solomon hantod sa nagalilain henerasyon ni gamay ang kwinta atong mga anak ni David, no? Tungod kay gihimo ang mga kasalanan, no? Pero dito na largo ang kang Jesus Christ na dayon, no? Kay siya gid ang dapat, no, nga mapadako, di ba? Moro man na diha ang mga bida nga mga henerasyon nato, kang Abraham, kang Jacob, no, kang Joseph, di ba? Kang Moses, David, oh, Jesus Christ na dayon, no? Kay nasulod sila as prophets, no? So man siya nga anaa siya sa banay ni David, no? O naapagin siya kaliwat ni David, no? O niya, propita siya, propit siya, muna siya nga, mga lansias, no? Nga connected siya, no? Diba, matong magsingkita nga, Jesus, anak ni David, no? Matong anong taugon man si David, kay mama to siya, no? Nahulog mapod si David ito ang hari, propita pag yun, no? Sumala sa giwali sa akong maayong balita o sa maayong balita, no? Ang maayong balita nga tungod ni ini nga ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingog kriminal. Aban ang pulong sa Diyos dili ginapos. Amo ni ang ano nga magapos. Pero ang pulong sa Diyos dili kuno ginapos, no? Busa ginaantos ko ang tanang butang tungod sa mga pinili. Aron sila usab makabaton sa kaluwasan nga diha kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon. Kasaligan ang pulong nga nagaingon. Kuno galing kita mga matay man. Uban kaniya. Kita mga buhi usab. Uban kaniya. Umaragi pa dasigan niya si Timoteo nga bata pa ang siya nga siya mo yung wala padulong na liha, no? Pero matuno nga kung mga matay man, mga buhi usab uban kaniya kasaligan kung kuno na siya nga pulong, no? Si ko ang nag-example ana si Moses, no, nga namatay si Moses pero nagani gitong nga kikuha siya, no, sa Ginoo ang ihang lawas, no. Kon ugaling kita magaantos man kita managhari usab unya uban kaniya ay katukan ko ano kang Lazarus, di ba, nga gibuhi, no, si Lazarus. Kon ugaling kita dili man mo angkon kaniya, kita dili usab niya pag-angkonon mo na, no, kay may siya nga murag ni Chur siya sa tao, no, nga kung di gini mo siya angkonon, di po kaniya angkonon, no, masakitan ba, no, di ba? Kon ugaling kita dili kasaligan, siya magpabilin nga kasaligan. Amo ni siya ang dili parehas tao, no? Kay magpabilin kuno siya nga kasaligan, no? Pero batayan gihapon na siya nga problema nga ko ano nga magpabilin siya nga kasaligan kay sa iyang pagpabilin nga kasaligan naapod siya ay hustisya diha, no? Na ay gugma na justisya, ina raman na mag-uban raman na kayong saon magod na ang gugma na lang tanan wa justisya, no? Kada itong balaod, no? Na ay gugma o justisya, no? Diba? Mana nga magpabilin siya nga kasaligan pero
makatensyon gid ka, no, nga di gud nimo kanang lapas-lapason ang iyahang mga mando, no, kay kasaligan. Unsa man ang kanang pagbigyan nimo ang dautan, kasaligan pa na imong pagdumala, di ba? Oh, bantayan nimo, no. Mabayan ang mga problema sa ato ang mga presidente after sila pagnaog na ay mga impeachment, ano, impeachment nga mga kaso, kay nakitaan man nga wala sila nakasaligan sa ilang pagdumala. Mabayan ang kasagalan sa ato ang yung mga leaders nga kasaligan ka, laigin mo dapigan ang dautan, no? Diba? O diha kita nagtapos sa ato ang pag-half chapter, no? Verse 1 padulong sa 13 ugma padayon na to ang nang hebilin largo kita basa na kita karon second part devotional, youth devotional, the great controversy, RP distributed by page sa history ni Luther, no, separation from Rome chapter 7 man to atong gikuan ang pages niya, no, 27 ug 28. So, magbasa na kita. The official appointed to conduct the sale of indulgence in Germany. They sell by name had been convicted to the vicious offenses against society and against the law of God. But having escaped the punishment due for his crime, he was employed to further the mercenary and unscrupulous project of the Pope. With great effrontery, he repeated the most glaring falsehood and related marvelous tales of deceit and ignorance. Credulous and superstitious people had deposited the word of God. They would not have been thus deceived. It was to keep them under the control of the papacy in order to swell the power and wealth of her ambitious leader. The Bible had been withheld from them. Oh, na ay reference anang Bible sa siya. Condemnium Ecclesiastical History ang kasulat sa to Giseller, no, na ay sana siya per 4 section 1 paragraph 5, no, a state cell entered a town, a messenger went before him announcing the grace of God and of the Holy Father at your gates, and the people welcome the blasphemous pretender as if he were God himself come down from heaven to them. The infamous traffic was lit up in the church, and Tetzel ascending the pulpit exalted and indulgent as the most precious gift of God. He declared that by virtue of his certificates of pardon all the sins which the purchaser should afterward desire to commit would be forgiven him, and that not even repentance is necessary. More than this, he assured his hearers that the indulgence had power to save not only the living but the dead. That the very moment the money should clink against the bottom of his chest, the soul is housed behalf. It had been paid. Host escape from purgatory and make it way to heaven. Oh, purgatory ito.
when Simon Magus offered to purchase of the apostle the power to work miracles. Peter answered, asked Magus later, answered him, the money perishes with thee, because thou hast, though the gift of God may be purchased with money. Yung mga tanong kayo, nag-ibog-ibog na to si Kuan pa. Simon Magus, nga nung, na may ila na. Pwede ba na ako paliton ilahang talento? Kito na. At si Pablo, imong money mahanaw, uban kanimo, no? Diba? Kaya dili lagi mapalit, no, ang gift of God. Sa Acts 8:20, but the sale offer was grabs by 1,000 gold and silver flowed into his treasury. A salvation that could be wrought with money was more easily obtained, that which required repentance, speed, and diligent effort to resist and overcome sin. The doctrine of indulgence had been opposed by men of learning and witty in the Roman Church, and there were many who had no faith and pretensions, so contrary to both reason and revelation, the prelate dared lift his voice against his iniquitous trap. But the mind of men were becoming distributed and uneasy, and many eagerly inquired if God would not work through some instrumentality for the purification of his church. Luther, though still a papist of the Swedish, was filled with honor at the blasphemous assumption of the indulgence among us. Many of his own congregation had purchased certificates of pardon, and they soon began to come to their pastor, confessing their various sins and expecting absolution. But because they were penitent and wished to reform, but on the ground of the indulgence, Luther refused them absolution and warned them that unless they should repent and reform their lives, they must perish in their sin. Diba kung di ka sila mag-repent, no? Reform silang kilubi, mga laglag sila, no? And the great perplexity they referred to teach with a complaint that their confessor had refused his certificates. And some boldly demanded that their money be returned to them. Their prayer was filled with rage. He uttered the most terrible curses, caused fire to be lighted in the public square, and declared that he had received an order from the Pope to burn all heretics who presumed to oppose his most holy indulgence. So, mauna kadto ang ato ang second part ng devotion sa mga youth, no? Ato ang pagbasa The Great Controversy ERP distributed by pages ng kadto 27.2 ba to 28.3 padulong, no? Malargo na kita sa ato ang third part devotional for all sa ato ang ye shall receive power inspired by the Spirit sa August. Og ato apagatun-an ang August 21.
ang title The Publishing Work. Oh, dito po niya sa publishing work, no? So, ang key text na as Revelation 10:11. Ito mas Revelation. Nagkana yun. And hasten unto me. Thou must prophesy against before many people. Oh, ang prophesy, no? Many people. A nation, and tongues, and kings. Oy, prophesy, pag prophecy, no? Pag pahipalo, no? Adunay mahitabo, no? Nga, nana, di ba? Itong gihimo ni nila Isaiah, nila Jeremiah, no? Mga murag prophecy man to ang ilahang ko ano mo dito no sa mga prophets dili ngon nga wali no kun nagud say mga propesiya no kay mugiya ang Ginoo no ila ni Jeremiah, Isaiah nato example nga basing unsa na lang ko tong example ko kay inang basaod kag Jeremiah no prophecy para ma subtran gitong katong lugar nga iyang paabutan sa mensahe no natoy gi example nga nag-init kuno og kanang ininit nga tubig no o niya no daghan ka ito katupag yung mga prutas no basta na ay illustration making no nga kana nga illustration na ay gimpang subject nga mga lugar no diba nga mahiagom gid nila ang kadautan kung di gid sila mag-usab magbag-o di sila maminaw sa mga prophecy no sa mga pahimangno no diba kadto kang Jonas no kang Jonas ngayon siya nga 40 na lang ka adlaw pagalagdagon ang Ninibe no. Wala siya nga prophecy, dilingon nga kanang walihan pa mo sa pag-ila ka matuuran, no? Basta na ay kalaglagan, kamon lay paigo. Mabito ang gihimogid ato sa pag-prophecy ni Jonas, no? Nipatuogin sila. Abag yun sa nila pagtuo nga kasaligan ang iyahang pagsuti, no? Gibugang wad sa gikan sa isda, no? Dahil naman baka, uy, kanang kasulti sa ato, agikan ba yun sa isda? O, nakita na ko nag-boga na dito sa isda. No? Di patuo sila tanan. No? Naga-repent ang kanang Nenebi. No? Pero ang pag-prophesied ni Jeremiah, ambot na ho, nahuman na lang iyang pag-prophesied, wa, ganito sa gisunod, no? Gisod pa ganito siya sa kuan langob kaung no ato nang labay na po tong mga kuan sa iha no pero ina na ay mapatuo na pwede mapatuo no maong hulog ang ato ang mga basahon na apod sa propesya no. So propesya na siya dili siya ma kanang mabaliwala ni mo kay kasagaran propesya matinuod no. So ato abasahon ang padasi kay Jerinis Publishing. Our publishing work was established by the direction of God, and under his special supervision. It was designed to accomplish a specific purpose. Seventh-day Adventists had been chosen by God as a peculiar people, separate from the world. By the great clever of truth, he has cut them out from the quarry of the world and brought them into the connection with himself. He has made them his representative, has called them to be ambassador for him.
and the last work of salvation. O Ambassador, the greatest wealth of truth ever entrusted to mortal. The most solemn and purple warning ever sent by God to man had been committed to them to be given to the world. And in the accomplishment of this work, our publishing houses are among the most effective agency. What publishing houses, no? Agency. This institution are to stand as a witness for God. Umo nang klaro nato, no? Ato ang mga publishing ministry, no? Institution na siya, no? Kahit ako na kapuna siya nga kropono kapunungan. Teacher of righteousness to the people from the throat is go forth as a lamp that burns like a great light and a lighthouse on the dangerous coast. They are constantly to send forth beam of light into the darkness of the world to warn men of the dangers that threaten them with destruction. The publication sent forth from our printing houses are to prepare people to meet God. Throughout the world, they are to do the same work that has done by John the Baptist for the Jewish nation by starting message of warning. God's prophet awakened men from worldly dreaming. Through him, God called backsliding Israel to repentance by his representation of truth, exposed popular delusion and the contrast with the false theories of his time. Truth in teaching stood forth as eternal certainty. Huwag matuyahang panawagan, no? Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Sumana nga magrepent kay hadukul na, no? Ang iyahang kinghari. Was John message? The same message through the publication from the printing houses. Diba? Same houses. As to be given to the world today. Mabasa po na sa itong testimony for the church, no? Ang ato ang kitik sa Revelation, basa ko na ito, sinadayag 10:11 para makausad na kita atong mga Sabbath school. So, nagkanayon ang atong kitik. Ang silamingon ka na ko. Kinahanglan managna ka pag-usab. Ngatus daghan nga katauhan. Og kanasuran. Og mga sinultihan. Og mga hari. So address, no, ang iyang mga targeton, no, sa iyang pagpanagna, no, sa kanasuran, sinultihan o sa mga hari, no, or mga presidente. So tagna na siya, dili lang kay wali, tagna kay ang kana nga tagna ka na sa Ginoo gipadayag sa iyaha, no? I di ba pareha ba yasag na, no? Karang palaran ka ba? Bayon sa'y may tabo sa imuhang kinabuhi. Patanaw sa imong palad, no? Pero ang Ginoo, kung mutag na na siya, aduna siya pag
mikir ni anak nganasud no mau nga kung gusto ka mausab di ba parehas ha gipadala ang mga Israelite para magtabok padulong sa Kanaan di basta basta ang iyang prophecy diha no kay paga lusubon nila ang pito ka mga nasud no ang Canaanites, Jebusite, no sa Patusia, no mga bungkag gid sila kung di sila kamao no di ba muto nga bisig na ka talaga no ang tagna nga paga ut-uton kibali na nga mga tao naagi hapoy maluwas ana no naanas kasing-kasing mauto sama sa mga gabaon katong mga Gibeonites no kasay sila nga nalagot gid ang Ginoo sa ilahang nasud or sa ilahang lugar ang ilang gihimo nga gitabigan nila tong tao sa Ginoo no bisig nangatik sila ato ang kanang naa sila sa layo nga lugar no nidoon siya sa mga Israel no nila Joshua no o niya nangayo sila pakigdait no gitagaan man sila pakigdait nakasabot man sila antud nga sa pagjourney na sa Iran sila nga duol na sila wala man po nalagot ang ko ano ang Israel nga gipanisan sila gihimo ra sila nga kanang mga ulipon gihapon tigkalos og tubig oon sa patigbogha no pero mao to nga naluwas ang ilahang kinabuhi bisig pag nalagot ang Ginoo nga paglaglagon kita ni nagpuyo ato ano pero aduna si chance naa ang chance sa mga tao no di ba mana siya ang tagna di ba dili lang kay wali usbon imong kinabuhi kanang tagna no di ba nga aduna gyoy kalaglagan nga moabot ba mana siya tagna no kung di gyud ka mag-atensyon no dito gilaglag gyud padulong no ang mensahe sa Ginoo is tagna no masulod lang na siya sa mga wali pero tagna na na siya mahitabo gina siya no mao ang maigo sa tagna di ba makamaugid siya siya mag-usab no di ba so mao ka na ato ang maanindot nga devotional no malago na kita sa mga sabat kulog isa ka oras na so mao na ato ang mga devotional ang first, second ug third mga sabat kulog na kita unahon na ni nato no ang sabat kulog sa ato ang in first kay fourth, fifth ug sixth ang ato ang mga sabat kulog atong ika seven lagi ang ato ang mga paghatag sa atong mga update no so lago na kita sa fourth part sa inverse sabat ko sa itong senior youth yung adults ng mga professional atong third quarter oy health roba niya nga ito ang kaano pagtuon hindi lang gili siya panglawas kundili kanang maila na ito kung unsa ang gibawal sa Ginoo mahitungod sa ito ang mga panglawas no so ang ato ang third quarter ang Dabok Pulbetiko sa itong series karon sa lesson 9 ang health ug ang ato ang topiko karon sa Monday no August 21 oy ato ang mga kahigalaan diha mga kaigsuonan GPL kanato no ang polong magaukab kamo no ang sa inyong gamiton ng application ba no mo-download sa ato ang Play Store, Sabbath Call and PM. Pangitaon dayon ang inverse, no? Inaot sa atong pagbalik-balik ani pagkuan makasunod ka mo, no? Pangitaon ang inverse, no? O niya, pangitaon nato ang lesson 9, 'di ba? Ang lesson 9. Pangitaon na po dayon nato sa ubos. Uy, matani sunod. Sunod sa ta, no? Pangitaon nato ang lesson 9
niya pangitaon ang atong adlaw karon, no? Ang Monday, no? Narito sa ubos, no? Ang ato ang mga pagpilian, no? Or mulargo ba na siya, no? So kung nakita na, ani-ana kita sa picture nga nagsalod nga kamot og tubig, no? Welcome kita sa Monday na itong pagtuon sa August 21. Ruminating on ruminating. Sige, study, ruminating. Sama na ruminating. Web search. Oh, ruminatra yung gihatag diri. Nagsilabol siya sa row, tapos me, tapos net, transition. Ruminate. Oh, ruminate. Ruminate. Oh. Ang yung meaning, think deeply about something. Uy, kuya, sa ruminate, no? Think deeply. Mag-yapon about yapon sa pag-study kay think deeply about something, no? Munang na ay mga pag-think diha nga mga deep gud, no? Sunod ang ay mauna ni cue or code mao apil na siya doon na sa pag-usap na, no? Sa ruminansya, chew, tanaw na ito ning klaro na ito ning mga chew code mo. Chewing, bite, no? And work food in the mouth with teeth, especially to make it easier to swallow. Umana siya ang chew, no? Ang kining code. Partly digested food. Return the first stomach of ruminant of the mouth for further chewing. Ama o din ang code? Na din na siya, no? Nga, mabalik, no? Partly digested food, no? Return from the first stomach to the ruminant na food. Ama na siya ang ato pagatunan karon, no? Ang chew og code sa kanang ruminating, no? Nga think about deeply something sa thinking na, no? Pero naama pud siya sa kanang foods, no? Sa eating ang ruminant, no? Mao siya ang chew og code, no? O sa mamal gani ang ruminant, no? And even to so siya, ungulate mammal that chew the cud. So siya, rigor. No, rigor zitated from its rumen. Basta na, mamauna na siya, no? Nga katong about na siya sa pag-usap-usap. So, maning ruminating, no? On ruminating. So, interpret kita. Some argue that Levitical laws regarding clean and unclean meats are no longer applicable to us today. Oh, tanaw na to kay nanay argumento, no? Nga dito ko na sa Levitical law di na applicable sa to katong clean og unclean meat both buot lagi, no? Kaya ba nimo ambot nga nung nakakaya ka niya na pagpungkag sa balaod sa Ginoo, no? Sa ihang instruction. They argue that because of the cross, ay mao, tugod sa cross, no? Ewa? Tugod sa cross, eh, nawala kibali ang pagitan sa kanang mahilog, kanang mahugaw. Ya,
New Testament Christian are free to eat whatever meat they want. O tanawa. No argumento, no? But this is logical. Logical ba kina? Don't we have the same bodies? They had. And doesn't the blood of Jesus make sinners? Diba? Dili siya food, no? Kung dili katog yung mga kasala. No, not food. Clean. The truth is, there is not a single passage in the Old of the New Testament that invalidate the dietary laws sa Leviticus 11, no? O sa Leviticus Deuteronomy 14, along with other passages. The following verses are often used to argue against keeping God's guidelines for healthy and holy living. Umarag na ilahan nga against niya. But your true meaning can be quickly discovered when the context is prayerfully considered. Diba? Ma-discover ni muna, no? Kung ano naging mga pag-ampo, no? Nga itong ma-consider. O naaradi sa Mark 7, 18, 19. Nagkanayon. And he said to them, are you so lacking in understanding also? Do you not perceive that whatsoever things from without entereth into the man, it cannot defile him? Because it entered not into the heart, but into the belly, and goeth out into the throat, purging all meats. So, ito po nang pasabot sa Ginoo about sa magagula, no? Sa kanang kasing-kasing kibalis tao ang mahukaw, no? Dili ang magasulod, no? O niya, kung ma-lack of understanding ka niya na kanto may mapag-unaw-naon, nga tanan na lang, kanuni mo, mahinlo, no? Kay ang hukaw laglay ang kanang magagikan sa kasing-kasing, no? Where Jesus say anything that enter a person cannot defile them? He is talking about the moral purity. Purity. Not declaring unclean meats. To be clean o sa moral purity to siya. No? Not declaring unclean meat to be clean. And when Jesus mentioned food being purified by the stomach, he's not speaking about unclean meats. Because the Bible never categorized unclean meat. Amon ano kayo wala siya categorized, no? Unclean meat. When God gives Peter the vision, okay, niya ito ng klaruhan ako na ito niya. Sa Acts 10, 14, og 15. Ano ka na yun? But Peter said, not so, Lord. For I have never eaten anything that in common or unclean.
and the voice speak unto him again the second time, what God had cleansed, that calls not thou common. Kumatunod sa kanoy na ito, ano? He's helping Peter rid himself to his prejudice toward Gentiles. Kumatunod sa Gentiles, no? Wrongly considered unclean. Di ba ang about to sa pagpilosip good ang ipapuntugid sa Ginoo, no? Labi na ito sa Gentiles, no? By using the analogy of the clean and unclean meats, ay o analogy siya, no? Katong ipakita lang good nga mga scenario, analogy na ito siya, no? Para matudloan siya, kumurag giseminar siya, no? Sa uniya pag kanang pagkonik sa mga hintil, no? Kay mao man lagi ang iyahang misyon nga muhatag siya kahayag, no? Sa mga Jewish ug sa mga hintil, no? Pero gipasabot pa niya nga unsa uniya para paghatag og mensahe sa mga hintil, no? Gipayaga na ba na siya sa Ginoo, no? Mao to nga gipadamgo gid siya, no? Ato ang analogy, no? About sa clean og unclean nga generation kibalito siya, no? Or kanang kinds of people, di ba? Analogy lang siya, dili siya foods, no? Mao kibalik ito ang gihatagan nagyud og katinawan si Pedro, no, sa iya ang pag-approach nga mga hintil, no? Og mao to ano nga gipasabot siya dili siya sa food, no? Peter's understood, no, understood clearly the meaning of the dream. Nakasabot siya kay gipasabot mo ito sa Ginoo, no? God has shown me that I should not call any man common or unclean, no? Tumabasa sa verse 28. I did not arise from this vision and go eat pork. Diba? Sa pagpasabot ni Apostol Pedro kang Cornelius, wala na ito niyagi sa isa. Nga nagdamgo ko ato ang pagkaon nga, di ba? Wala na kay gipasabot ni siya, no? Ang Ginoora ang kuan kibali ato, ano? Ug mao to nga iyang gisabot nga katong mga pagkaon is unsaon niya paghalubelo, no, sa mga hintil, no? Nga sa una mahugaw to siya kay watoy kalabutan sa Ginoo, no? Pero sa pagpakamatay niya sa krus, mao to siya na hinduan na siya, no, na anap sila kalabutan o aduna siya yung mga senaryo, aduna siya yung mga interaction nga with illustration nga iyahana na i-approach nga tao, no? Bisan pag hintil, di ba? Sa pag-ingon sa Ginoo nga, mahimo siya nga magwawali sa mga hintil, dili ingon nga iya-iya rag yung pagbuot kay aduna yung mga vision nga ipakita sa iya nga mauna na iya ang i-approach, no, nga mga tao, no? O mauto, no, nga sa ilahang pag-istoryahan na ina ni Cornelius, no? I did not arise from this vision and go eat pork, no? Wala to niya gipasabot, no? Paano ito niya giapil pag-explain ko ni Codemus, di ba? Nga, nakakita ko damgo niya. Giinan ko sa Ginoo nga tindog Pedro pag-ihaw, no? Wala na. Kay, ipasabot na siya sa Ginoo ato, ah. Nga katudi ay mga nakita niya nga mga mahugaw nga mga pagkaon, no? Mga tao, gito siya nga mahugaw, di ba? Kung pariha pa sa panahon sa Israelites nga katong iyahang pagabungkagon ang pito ka mga lugar, mga nasod, no? Kung panahon na ni Jesus Christ nga nahinluan, di na siya babungkag, di ba? Kay naapil na to sila nga kahin nahinluan, no?
Pero diri naman sa kang Pedro, no? Pero bisang pagpanahon sa Israelite nila Moses ug Joshua, naagi apoy mabuhi ato bisang pagabungkago niya to ang mga nasod. No, pareha good kang Rahab, di ba? Apil man to siya nga pagabungkago tong Jericho, no? Pero naagi sa mga tao ang ilahang tsansa na kung gusto nila pilion ang Ginoo, no? Mao paghihapon, no? Sa panahon ni Apostol Pedro, no? Nga gipasabot gid siya sa Ginoo nga pwede na niya i-approach, no, ang mga hintil, di ba? O, mao tiyang gipasabot. Dili na tong about sa pagkaon, no? Rosewind Vision. Overcame is partially and embrace people from every nation, o kato, no? And 1 Peter 1:15 o 16. Oh, basahon na to. But as he which had called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. Diba? Holy of conversation. All manner of conversation. Because it is written, be holy for I am holy. So klaro ho na tuning conversation na hani magdagan ng mga conversation karon. Kanang nausab nga tao, no, na convert conversation mana, no? Kanang gatabi conversation mana. Tan-aw na tuning kuan karon diri. Define conversation. So, ang iyahang silabol ga silabol siya sa kan tapos ber session pronunciation conversation. Oh, ambak-ambak. Conversation. A talk o na asya storya, especially an informal one. Oh, informal one nga pag talk between two or more people. So tabi yun ang kuan conversation kay two or more people, no? Kanang maritis kibali mga so, converse, no? Natay inverse na po yung mga converse people, no? Kay no converse, no? Na may kanang sapatos nga converse, no? Oh, mga conversation, no? Kay tabi gid siya, no? Between two or more people, no? Nagunsa matugduha, nag-converse pa to, no? Converse. Tabi. In which news an idea an exchange. Oh, converse, no? Conversation, no? Na example diri. She picked up the phone and held a conversation in Prince. Oh, tabi na. No? Conversation. So, sa tabi, yun i-apply, no? I-apply ang pagkahuli. Sagot ba muna yan na igala, no? Balik ko na ito, ha? Sa 1 Peter 1:15 o 16, but like the Holy One who called you, be holy yourself, no, also in all your conversation. Diba? Naamagay pag-holy, no? Pero dirigiday sa tanan, no? Balikon. But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. So manner of conversation. Because it is written, be ye holy for I am holy.
sumawra man ang ina magbalaan. Mo nga sa ato ang pag-conversation, unsaon man imo nga un manner of holy? Mga away ba ka mang lockdown ba ka mga tao sa inyong pag-conversation? Naa ba ang holy ana? Diba? So panagtigom gid na no aron paghimaya sa Ginoo, inana gid ang tana ato ang conversation no. The Apostle Peter wrote, but as he who called you is holy, so you also be holy in all your conduct, gadriya, position conduct. Because it's written, be holy for I am holy. Uy, kining conduct, murag, sa conversation ba rin conduct? Pasig batasan na po rin conduct. May yang position sa conduct. Conduct. Oh, in which a person behave. Oh, behavior man po ni. Especially on a particular occasion and particular context. And action of manner managing activity sa conduct. Pataasan lagi na iya, no? Na isa conversation, na po isa conduct. Na conversation, no? Saan yung sa conduct? Paita ora to reversion sa kandak. NKJV ba ni? Ah, NKJV ang sa kandak, no? Ang NKJV sa conversation, aha, manguk. Ang NBI, NIB. Holy lang largo riya sa NIB. So, maugin na siyang panawagan, no? Sa conversation, sa contract, na tarungo niya yung kinabuhi, no? Because it is written, be holy for I am holy. As we have already observed, this was a direct quote from Leviticus 11:44. Na Leviticus 11:44. For I am the Lord your God. Ye shall therefore sanctify yourself, and ye shall be holy, for I am holy. Neither shall ye defile yourself with any manner of creeping things that creepeth upon the earth. Although there are many ways to be holy, as God is holy. Holy. Sure that we put in our bodies as still one of them. Oh, ang ibutang na sulawas, no? There are some who read this and wonder if perhaps it would be better to abstain from meat altogether. Baka na, abstain sa meat altogether. Especially when we compare the meat in the days of Leviticus with the meat produced today, and when we consider that the whole point of keeping the food laws is to bring glory to God. Many within the 70 Adventist churches have taken this view, especially as one observed the process that even clean meat must go through before reaching our plates, before they are butchered, animal open, experience abuse, overcrowded pens, and excessive hormones, injection, not to mention infection and disease. If the purpose of keeping the food law is to glorify God, perhaps a holistic
vegetarian or vegetarian or vegan diet as the best way to live this day. Oy, vegan, no? This day. True obedience is our response to God's grace. Oy, God's grace, Titus 2:11. For the grace of God that bringeth salvation hath offered all men. Oh, so God. The more we understand this deep love for us, the more willing we are to instantly obey Him. Oh, come understand, obey. When we don't understand why He has given the command, this doesn't mean we should obey God blindly. Or what we can ask, question, discuss or debate ideas. Isaiah 1:18. Come now and let us reason together, said the Lord. Throw your sin be scarlet, they shall be as white as snow. Though they be like crimson, they shall be as awal. Oh, macam no? Aku mau doa takkan Jesus Christ yang kita maka hindu ni anak no? Atau maka selanan. But is that not mean that even when we don't understand why God's command certain things, it is always wise to obey while we are asking the question? Uy, asking the question. Journal. Mga classmates, what question emerged after studying this passage? What part are difficult? What other principle and conclusion do you find? More than health, how is diet connected to holies? Diba? Connected mo ito kay malagi ito nga di. Pagkugawan mo itong lawas. What are ways the deeper connection between diet and holies can be promoted today? Oh, kamo na lang answer niya na kasi kay journal na siya, no? Mulargo na kita sa ato ang Sabbath school, sa ato ang mga junior youth nga murag mga hamtong, no? Ato ang cornerstone connection, ang peep nga part, no? Atong third quarter line in the sun, atong lesson 9, oops, no, oops. So, diring kita sa Monday na ito, pagkatunan, padayin kita sa story ni Joshua, no? Panahon na ito ng chapter 9, verse 21, tapos sunod na yun ang chapter 10, verse 1 to 4. Okay, doha itong pagkabasahon diyan, no? So, KGB ang gihatag. And the friend said unto them, let them live, but let them be hearers of words on arang gabao, no? Nga mabuhi sila, pero mao lagi to nga tigbugha og mga kahoy, and drawers of water unto all congregation, o tigsagob sila, as the princes had promised them. Oh, mao to, no? Nga mahimugin sila nga mualagad sila maayo kay tigbugha og tig kanang kalus, no? Mao man to nga buhi sila kay na napakigdait lagi na sabot nila, no? Itong ilang mga na istorya. Oh, kining kuan Joshua 10 verse 1 to 4 gamito na to ning kuan ato ang Bible nga application, no? Sa Joshua chapter 10
verse 1 unya padulong sa 4. So basahon natin sa English. Now it came to pass when Adonisedec, king of Jerusalem, had heard how Joshua had taken Ai, and had utterly destroyed it, as he had done to Jericho, and her king, so he had done to Ai, and her king, and how the inhabitants of Gideon had made peace with Israel, and were among them, kay nakauban ng Gibeon, that differed greatly, nahatulog na ito, because Gibeon was a great city, as one of the royal city, and because it was great than I, and all the men there were mighty, grabe no, no grabe kalakas no, sa kuan sa video nga si Rosmar daw kuno ang malakas dili no, kun dili kang Joshua nga team ang malakas no, kay bising malakas na sila Gibeon, nagpakaulipon ganitong mga malakas no. Wherefore Adonisedec, king of Jerusalem, sent unto Zoham, king of Hebron, unto Peram, king of Jarmuth, and unto Jab Pia, king of Lachis, and unto Deber, king of Eglon. Oh, palabas yung nagandang king, no? Kay, di siya maging parihakan koan sa mga Gibeon, no? Girahon ko nilang mga malakas, no? Come up unto me and help me, that we may smite Gibeon, for hath made peace with Joshua, and with the children of Israel. Ah, katura po ng ilang awayon, katura pong Gibeon, no? Dili gitong malakas, no? Nga sa children of Israel, no? Pero sa Manila nga, sakop naman to ang Gibeon, no? Panalipda naman to kay Olipon na ganito si Israel, no? Pero maugid na siya, no? Nga kung kaupanin mo ang Ginoo, kakampi ni mong mga tao sa Ginoo, na gimpoy mo away no sa imuha. Ato abasaon ang iyang insight ng ethics. The ethics this week state clearly that Israel leader failed to consult God before entering into their treaty with the Gibeonites. Uy, wala ko nung nag-consult, no? Itong mga na-istorya itong mga princes, no? Israel honored its word. Diba? Pretty honor. But a purple punishment was pronounced on the Gibeonites. Purple, di ba? Kahit siya purple, no? Why? Gipang patay, no? Gipang pasakitan, no? The Israelite failure to seek God guidance started a chain reaction throughout the region, that did the king of Jerusalem decided to do following humiliation of the Gibeonites. Humiliation. What was the response of Joshua and the Israelites? Mauto, maghimo sila nga tigpugha, no? O kahoy, o tigkalos, o tubig, no? Wala na rito gibasa nga, nangila di ay mga prisuhon tamog kuan isa ka bulan, no, wala na, di ba? Agihimura siya nga, automatic sila nga mga kanang ulipon, no? Mga sulugoon. Pero diha magiging mo ma butang kung nakakunik kag maayo ni anang organisasyon, kung naakay mga role, no? Mahimo na mo na siya nga role, no? Sing servant lang role naman nimo ni ana nga organisasyon, no? Kaya kung wala kay role, no? Mura dili ka makuan nga sakop kaniya, di ba?
mabutang kas kinagamyan nga role no sa imong grupo part lagi kaayo no mabutang kas kinadak-an nga role sa imong grupo part lagi ka no wala gani kay role wa gigi ka mao sila tuk nga sila kasud sa role no sa Israelite di ba mao to ang ni kontrato ang sa to ano si Dick no kay naglagot pun siya to ang Gibeonite nga malakas no. Wa na maprotektahan nato sila no sa grupo sa Israelites. So mao gito nabay conclusion nato ni sa to ang Ellen White no nga ni dawat nila siya ang Ginoo no sa mga Gibeonites. So, largo na kita sa ato ang Sabbath School, sa ato ang mga hamtong, no? Welcome kita sa ato ang Bible Study on a Lesson. Study on the Words. Martin Lesson 2023, Communion with God. I will Caspel sa edition na ito nga. 7-part, ang tinan kita sa itong 6-part, no? Sabbath School, sa ato ang mga hamtong. Welcome kita ang tutuon sa punong sa Diyos, learn of Scripture, mga kapaglaong, mga kapalandong. Brethren and friends, so welcome kita mga magtutuon sa pulong sa Diyos no, mga kapaglaom, kapamalandong, kapagtuo, minahal ni kong mapalangga sa Diyos, magabang kita kapamalandong sa iyong bulaon ng mga pulong. So kung makikuban ka mo, anda mo itong ato ang lesson ng mga hard copy no, gagipang palit ato ang mga soft copy application na ito. Ang PDF no, ang SSQ kang ato ang Sabbath School and PM mga download sa Play Store no. Tapos kung dili na mag-application, ang website ang gamiton i-search no. sabbath-school.adventic.io pangitaon ang ato ang Ephesians no. Pangitaon ato ang Lesson 9 no, pangitaon ang ato ang Monday. Naranas ubos no. Kung makita na ang Monday, welcome na kita sa itong pagtuon. Monday, August 21. Oh, tanawa na sa library. Oh, daghang kayo libro. Gitaitulan, Walking as Children of Light. Oh, children. No? Masulod, mabalik na gihapon ni nga mga teksto sa ato ang the sermon number to nga children gihapon. No? Of God. So, mauna atong title, no? Walking as Children of Light. Tumasaan ang insight. Paul writes, mong kasulat siya, let no one deceive you with empty words. Akin din ang empty words, no? For because of this thing, the wrath of God comes upon the son of disobedience. Oy, ang empty words, no? Diha ko no kasuko sa Ginoo no. Let no one deceive o kan ini ESB no sa KJV. Let no man deceive you with vain words. O vain words would diri asa iya no. For because of this thing cometh the wrath of God. In KJV same ra ba vain word empty word gihapon in IB. Empty word, ESB, empty word, ang Ben team Romani dito no, Ben words, so ang Ben ang ato ko anon, define, nansan siya ang Ben no, Mama Urban is empty no, transition, vain. Having or showing an excessive high opinion. Oh, grabe no, high opinion na po diri ang vain, no? Or one appearance, abilities of worth. Producing no result, useless. Ah, man siya ang ikaduha, no? Ang vain, no? Nga murag walay pulos kay producing no result, useless, no? O man siya nga vain words, no?
kauban naghihapon atong empty nga words, no? Diba, late, no one deceive you with empty words, for because of these things, the wrath of God comes upon the son of disobedience. So, dito na siya. Masuko ang Ginoo, no? Kay Ben words gani sa ato ang KJV, o niya empty words dayon sa upan ato nga mga. Ito na ito ayang ma-explain to rin. Kay about ni siya sa Ben words, no? Or empty words nga dili ka ma deceive na. Unsa pa ng empty nga maka-deceive pa man ng empty words, no? Grabe, kikwana na siya, no? Naago na siya yung mga pagpamulong, bisig unsa nga mga pag-agda, pagdani-dani. Pero empty words siya, kay wala, di siya dapat siya magpulos, no? Nga kana nga mga pag-agda, no? Amasa na insight. Paul has identified those who practice various sin without shame or repentance, the sexuality immoral or impure, who is covetous, Ephesians 5:5, for this you know with certainty that no immoral or impure person or covetous man who is an idolater has an inheritance in the kingdom of Christ and God. So, wala inheritance, no? Immoral, impure, covetousness, no? Idolater. Pareha ito ang pagalumpagon nga pito ka mga syudad, no? Nasulod sila ni Ana nga mga taras, no? Wala sila inheritance, pagapulihan, pagani sila, no? He had offered a blunt assessment. Those who are in Christ understand to be participant in His future kingdom should not act like those who are not. Iwan ka ito, no? Banggit na to sa Ephesians 5:5, immoral or impure person, no? Covetousness or idolater. Hina worries over the effect of empty words. Ah, dito nasulod ang mga empty words, no? Katukibali sila mga immoral, impure, no? Covetousness, mga idolaters. That is, believer might be deceived by explicit language and to thinking that sexual sin is not sinisya tabo or might even be drawn into such sin themselves. So, na Ephesians 5:6. Let no one deceive you with empty words. Gisumpay na dito. To be deceived, warm palms. Diba kay katuang kuan nga, gilikayan, gilika, ma-deceive, no? Risks God and time judgment. The wrath of God that comes upon the son of disobedience. O katusan na pibesyo. The priest, the wrath of God, katukasuko na yun, is the challenging one, that it is the wrath anger of God. Suggested a contrast to the usual moody human variety compared sa Ephesians 4:31. Let all bitterness, agibalik na ito, no? And wrath and eager clamor and slander be put away from you along with all malice. O katong 6 vices, empty words, lagi hapon to siya, no? It is the just response of the long suffering and righteous God against stubborn commitment to evil.
not a crazy volcanic reaction of some minor infraction. Moreover, mention of divine wrath most often occur in the context of inspired, inspired biblical warning about the coming of judgment of God or the country. Revelation. Nasa mga revelation, no? So, na Revelation 19:11-16. And I saw heaven open, and behold, the white horse. And he sat on it, it called faithful and true. And in righteousness he judges the wicked part. His eyes are flame of fire, and whose head are many diadems. And he has the name written on him, that no one knows except himself. He is clothed with a robe, a deep in blood, and his name called the Word of God. And the armies which are in heaven, clothed in fine linen, white and clean, were following him on the white horses. From his mouth comes a sharp sword, so that with it he may strike down the nation, and he will rule them with a rod of iron, and hatred the winepress of the first wrath of God, the Almighty. And on his robe and on his thigh he has the name written, Kings of Kings and Lords of Lords. Iba na rito ang wrath of God, no? God's one for his own coming judgment. An act of grace, since human beings are by nature children of wrath, children of wrath, Ephesians 2:3, no? Among them, we too all formerly live in the lust of our flesh, indulging the desire of flesh and of mind, and were the nature children of wrath, even as there is. Oh my, mga itong children of wrath, no? Subject those judgment, di ba? Subject judgment. Why does Paul exhort believer not to become partner or partaker with sinners? Ano? Sa Ephesians 5:7-10. Therefore, do not be partaker with him, for you were formerly darkness, but now you are the light in the Lord. Walk as children of light, for the fruit of light consists in all goodness. Fruit of light is all goodness and righteousness and truth. Trying to learn that is pleasing to be to the Lord. Umana to ang pag-learn nga pleasing ta sa Ginoo, maong dili na kita mahimo nga partakers, no? Ato ang mga gipangyaan nga pinuhatan. Paul exhort was a children of light, Ephesians 5:8, and continues further command, and try to discern that is pleasing to the Lord. So Ephesians 5:10, the pagan seek pleasure through sexual immortality or immorality and impure of covetousness. The believer's goal is dramatically different, not to please oneself, but to please God. Mas na ito ang Ginoo, no? Ang saling matiksto, Mugbo or siya, Romans 12:1, therefore I urge you, brethren, by the grace or by the mercies of God, to present your body a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship. 2 Corinthians 5:9, therefore we also have as our ambition, whether at home or absent, to be a blessing to him. Blessing sa iyan, no? Kaya, by classic karon, no? We're a blessing to him, dahil siya.
Every 13:21. Equip you in every good thing. To do is well, working is as that which is pleasing in his sight. Through Jesus Christ, to whom be the glory forever and ever. Amen. Oh, pleasing it in his sight. No? Which use the same Greek word. Eurestos, no? Pleasing or acceptable. Amo na siya, Eurestos, no? Acceptable. The believer seek to reflect the sacrifice of Christ. Walk in love as Christ loved us and gave himself up for us. Ephesians 5:2, no? Itong aroma. And walk in love just as Christ also loved you and gave himself for us. An offering and sacrifice to God as a fragrant aroma. Jesus Christ, may example lang. No? Fragrant aroma. O, conclusion question kita mga classmate. Ngayon, cloudy, gini ato ang mandi karon, no? Kay 60% by ito siya nga. Precipitation, no? O niya, napatay flood warning. So, conclusion question, what are some of the empty words? O, kato empty words, no? That in our day and age we need to be wary of. Mga katong mga empty words, no? Mamanto, no? Ang immoral, no? Ato, ato mabasa. Sa KJV ba to? Amo ni siya. Katong immoral, no? Covetousness. Ang idolater, no? Nasuluto ang mga empty words. So, ang sato siya nga teksto. Ah, ganito. Nga di tayo mag-partakers, no? Sa kanang empty words na siya, no? Makibali to siya. Ah, ang katupag yung miagi, no? Katong bitterness, wrath, eager, clamor, evil speaking, put away, nawa man tong kuan. Katong immorality, no? O ang kanang impure. Asig sa kuan to sa iharto nga. Kanang anara. Patience 5:5, no? For this, you know, that no warmonger, nor unclean person, nor covetousness man, nor idolater, no? Kato, adiriya sa NASB, no immoral, or impure person, or covetous man, idolater, who is idolater nga, no has an inheritance in the kingdom of God. Sumato siya. Kibali ang ipasabot, no? Nga empty words, di lang siya kana words kibali nga walay pulos, kundili gimpang practice, no? Nga mahimo nga walay pulos, di ba? Itong immoral, no? Impure mga dinaot kibali, no? Di ba? Kaya katong six vices na adiha, no?
empty words gi practice gi bali nga dili ganahan sa Ginoo, no? Og sa ato ang kaadlawan karon nga kinahanglan nato na siya matanggal o mo na siya ng mga empty words, no? Ang pagkinabuhi kibali nga dili mahimuot ang Ginoo, dili ma lipay ang Ginoo, placing, no? Katong placing, no? Mahulog na siya nga empty words. Dili kibali ka magpadani ni anak, no? Na may manggidani nga dili sa kanang patuotoo nga Kristohanon, pero nahimo nga empty words, no? Ang ilahang mga pagdani, no? Kay wala na ikasuguan, no? Wala na ipag-identify sa mahinlo o kanang mahugaw, no? Kung dili po ka sa empty words yun sa mga kanang deigod mga tarong, so ano pag-alagad, sa alagad-alagad pa riha, no? Moingon rada, no? Hindi rata, barkada rata kayo lipay, tadris barkada, no? O, bantayan ni mo, no? Na ay mga empty words, no? Dili ka magpailad ni anak, no? Kay bantayan ni mo, nga walay inheritance, no? Kuno sa gingharian sa langit. Diba sa conversation ba yato na to? Nga be holy, no? Unsaon ni mo nga di ka ma-deceive sa empty words, di ba? Kanto atong praktiso na haman diring holy, diring apa ba diri ang holy, dito naman gusto sa kuha ng holy sa ato ang inverse. Pero mauna siya ang bangga ni mo, no? Sa empty words nga mahimo nga holy in all manner of conversation sa kandak pagid ni mo, no? Ang pagbalaan, no, kay nganong magbalaan, no, tungod kay ato awaton ang Ginoo nga palaan. So diha kita nagtapos, no, as walking children of light, manang naatas kahayag, wala kunoy partakers ato ang naasa kangitngit, kay gikan na lagi tas kangitngit, mabalik-balik rataana, no? Oh, dili tas kahayag, no? Hinaot nga nga klaro kita, no, sa ato ang mga i-practice in all manner of conversation. Be holy, no, as children of light, no? O sa ato ang mga kandak pod, no? As a ambassador of Jesus Christ, pagito siya. So diha na kita nang atapos ato ang pagpamalandong nining matak na sa ato ang Bible study on a lesson, study on the words, marathon lesson 2023. Kami will gas with sa edition nato nga 7 part ni abot na tagduha ka oras lago kita tak up ang naa sa private nga please kung makahimo siya pag luhod ang naas gawas yung duko magampo kita. Magdungan atong mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer poll. Magdungan kita sa pagampo sa atong pag tapos madiksyon kita. Ampo kita. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his shine upon you and be gracious to you. The Lord will maintain hands upon you and give you peace now and forever. Amen. Daga salamat kung kaminaw sa itong kongsunod ngayon nga itong tulumanon. Ang pagmalandong sayang pulong sa patagadaw sa magabi. Imaw kinin yung Bible study on the lesson. Study on the world. Smart on lesson 2023. Kami will be God. I will guess when sa edition na ito. Nga 7 part. Trick tala yun, no? Sa second to the last week na kita. Oh, goes na kita sa week karon sa holiday na to nga. Ninoy Aquino de Kibale. Oh, kaniya po kita sa nakapaloob nga 20 weeks sa ito ang
the sermon 2023. So hantu sedikit yang jus melengke, madrasah nanda lagon ang juice.